Kung magkapinatinan. Yo, what's up sa inyo mga silingan? Mayong adlaw dira. Ang atong buhaton day karon kay yawa. Ang atong buhaton day karon kay magreacta sa bag-ong music sa BTS. Banayag Corintera Sounds. Idol. Let's go. Ay puta. Marang ikaw restaurant. Kapangit din BTS enjoy. Oh, kinsa ning ano? Puta. Wow, Jungkook. Puta ka. Jungkook kayo, Jungkook. No, tongkuan. Tong soft drinks ko. Coca-Cola. Okay, let's play the video of Idol. Oh. Yung rap. Yung kung ano rap master. Yung ni rap monster. Oh, cow. Yeah. Oh, artist. Si Idol, kulang il. Idol! Kulang il, bugo. May kanta, di mo kasampot. Yeah. Idol. Idol, kulang il. Gago. Yeah. Ha? Naiaw niya. Este, ng BTS na. Yeah. Okay. Wow. Kakiyot. Kinsan din sa'yo pangalanan eh? Ay, si Domingse. Domingse. Kailan ako nakita eh. Ano? Yeah. Dinosaur. Lami. Oh. Yung to. Yeah. Eh. Dabad ang ulo. Kusabot ang kanta. Kung magkapinatinan. Siyate. Ay, baba. Eh. Napina. Yaw! Daga na, mag-ulo ito. Ulit ito. Ay, bro. Yan sana. Maulo lang. Makatok. Pangdasok ang ulo. Ang gibot nga ano. Mara magkuhan. Titan. Hey! Ya, pista. Oh, hey. Oh. Ah, shit, nagwapo. Ha? Jom na, eh. Hey. Oh, internet, guwapo. Maglagot ako yung mga K-pop na kayo. Parang mga naman. O mga iring. So, gwapo biya. Mga gwapo. Alam tayo. Grabe. Hype beast.
Namuang na, rabbit naman. Rabbit naman, namuang. Hey! Yup! Baby Shark! Father, Daddy Shark! Daddy Shark! Tapos nga hanggang ilong eh. Saan? May pangkulong, may aquarium. Hey! Patay na. Attack ng Titan dyan ay. Yung concept ng BTS ay. Attack ng Titan dyan ay. Puta ka, gwapo ni V. Gwapo kay si V. Victoria ba? V ba? Kau ba ni XYZ? Kau ba ni Kwan ba? Kau ba ni Jungkook? Ito ang BTS. Kita ini Kwan no? Kaning bulog buhok ka? Oh, libat na naman. Kasabot mo yung kanta, bahala mo to eh. Yate, tingre. Bastos mo kita. Hindi ka puke! Nagago ko sa kanta. Gago ah. Ha? Eh. Nae! Nae! At naog tinae. Wow. Oh. Idol na ako BTS. Idol na ako, magwapo kayo. Pero na ako napansin din sa last part ha. Karing iso, mali ang lingkod. Maraming salamat. So yun po ano. What's up sa inyo mga pa? Salamat. Pero joke lang eh. Idol ako BTS. Kasi ako si Jungkook. Ikaw ba ni Royal Pepsi? Ngayon nga ako kinabuhi. Blah!